kuyapan lagi. Tama gyud ilang giingon. Basta maning kamot gyud ta, maka-iPhone gyud ta. Sugto na gyud ko ato niya. Baby loves, mag-ihap ko ha. 3, 2, 1, surprise! iPhone 13 Pro Max, fully paid, dili utang. Unsa naman po'y buhato na ako, oy? Naghatag naman kog sports car niya ato ni Agi. Di lang masakyan. Lord, unsa mang angay na akong buhaton para iya jud kong magustuhan. Halos gihatag naman ako tanan. Pero nga nang wala pa mangyod. Tagay kaya kog sign para makauyab nako. Ay, tama. iPhone. Kay dauton na to yung cellphone. Pero ang problema, man kumukuha og iPhone. Piso ra gyud. Kapobre gyud na ako, oy. Wala na gani ko uyab. Wala ba jud ko'y kwarta? Mahal ra ba ya daw ng iPhone? 50,000 ana sila. Lord, tagay gugug sign be. So guys, gusto lang ako i-flex sa inyo ang iPhone 13 Pro kapulipid. Dili gini siya utang guys. Sa akong hinaguan guys, nakapalit na jud ko ani. Lord, mao na ba gyud niya ang sign? Gidungog na nimo ako pag-ampo. Wow, iPhone 13 gyud. Tama na gyud ni Ibunal. Makuyapan naman siguro siya ani. So guys, muna ka mo ha. Ayun mo kalimutong panikamot para makuha niya yung gusto. Ako gid maning kamot para makuha na ko na. So guys, maning kamot lang kita no para sa inyo ang mga gusto. Unang karon guys, tugod karon i-flex. Kuyapan lagi. Buhi pa baka ni? Sorry ha. iPhone na gyud akong tuyo. Buhi pa man siguro ni. Wow, kasinaw. Tama gyud ilang giingon. Basta maning kamot gyud ta, maka-iPhone gyud ta. Sugto na gyud ko ato niya. Mahal ba ya jud kay ni? Baby loves, baby loves. Tugaya mo gawas ni baby loves. Uy, excited na jud kay na ako ni hatag akong gift ba. Naanapog ka? Saan na po ito yun mo? Hi baby loves. Tagnaa, nganong na ako dire. Kabalon ako, ano naakadiri? Naakadiri kaysa mo ko na po nimo akong kinabuhi. Taka ramang ka baby loves. Uy, na ako dire para palipayon ka. Palipayan na mo kaugulingon kay wa ko nalipay nga naakadiri. Grabe po ka baby loves. Uy, na ako'y surprise. Piyong sa. Piyong? Naanapog ka ng surprise nimo nga palpak pirmi. Grabe po ka baby loves. Uy, dili man palpak. Dili lang gyud mo ma-appreciate. Pero karon, ma-appreciate na gyud nimo. Kabalo ka baby loves. Gwapo kaayo akong surprise nimo. Latest. Unsa man na? Ponjisol? Latest? Agata pagdali bi. Ipagawas na or muhawa na ka dire. Di ka hulat, excited. Piyong na, piyong na. Nahala. Baby loves, mag-ihap ko ha. 3, 2, 1, surprise! iPhone 13 Pro Max, fully paid, dili utang. Huy, asa naman po ni mo nagikawat? Baby loves ba, murag na kami nos. Dili man ko kawatan. Pinalit man ako ni. Oh, pinalit man. Sir, dakpa na batana. Kikawatan ka na. Sakpa na pod ko. Ikaw mataakahan, nilala ninyo ka ba? Gibunalan pa ko nimo. Sir, tara, damputa. Tara! Baby